Psst. Nindot kayo na comment to. Kana ba day ka ng mga ingana? Kasagaran gina. Pero dili ingon nga tanan ba de? Oh. Kaya wala man gud na sila ka-testing anang kinabuhi ug unsang pobre ba di ba? Ug unsang nagtrabaho sila ug pagtanaw nila nga pobre ba di mao siguro na ilang kuan nga ingana ra ang ilang pagkaon. Pero kay para sa ako ba di ang kaon gid na siya. Sigot kay ko ba di kagikan ko dito. Dito. Ako'y nanabas dito abali. Naglampas sila. Mal-mal oh. Yan dire na pa siya paingon. Pero naagid po yung mga tao gihapon ba di nga bisag kwartahan na. Maayo mo pakaon sa mga tao. Ako good ba di mata mangguguan na sa ingana bitaw. Kanang ingana ba nga magtrabaho ka po nya. Anong sudan lang kag tinapa, parehasan ng buwad, di man ingon nga kuan ang buwad. Di man ingon nga wata mo kuan sa buwad lab kalamian ang buwad pero sa ngalan nga hago ang tao ba luoy man gud di pa kanon ron nimo kuan ana. Mata ko sa mga ingana ba di kay nakasuway pug kuan na sa una mga trabaho nato pasakan huway na to na tanan nga manay mga tao nga magpakaon nya makaingon ka ba nga intay no kakwartahan nila unya maura ni ang ilang makuan sa to ingana ba kuan na lang nimo ba di ba una nimo nga kanang nagtrabaho sila hago ingana bitaw unya sa mga wala makasuway anang ingon ana mo lagi na ba dili sila kakuan ba ingana ra nga sudanan nila pero kita nga nagmata og nagiana to na nga kanang tanan kabalutaan na og unsay maayo pamaagi og unsay buhaton nimo nga malipay ang tawo nga magtrabaho sa imo. Ang number 1 bitaw ba di pareha ng lampas, pareha ng basakan, pareha ng bukid. Ang kalipay sa tawo ra manggod. Kana ra gyud kaon number 1 gyud isa kaon ba di? Oh. Kaya ako testing man ta ana. Pila na ta ka testing ana ba di? Unya kana ra gud imong buhaton. Dako naman kay nang kalipay pila ra gud na pakaon. Ang tawo nga naghago sa imo, dili gyud ingon nga mangdaw kag pagkaon. Dili ingon ako ba di ug ngalan lang nga pagkaon. Ug naa lang gi ako adi mo gi ko ingon magdaw ko kay kasayod mo kung unsay taong gutom ba di? Oh, kasayod ko kung unsay gutom ba? Kay sa una wa mong taon may gipangkaon. Pamba na lang ginang kaisa ba di? Kaisa ka semana makakaon mig bugas. Nya, dili pa gina isa ka adlaw ba di? Isa ra pa gina kakananan. Liman ka ana. Ang kinaon na mo permi gabi, unod, kunya magsabaw pod mig kuan, nang lawas sa gabi. Kanang palaw, kana mana siya. O kanang mga lumat sa kuan ba di? Lumat sa kilid sa pa bitaw bantay mo na kanang mga bas manubo nga balanghoy. Kana mo na among pang kinaon. Kanang bugtok na saging. Ang lumat nga balanghoy, di man na makahilo ingon nga kuan. Bangguron naman na namo. Taon na bangguron la mama among putohon butangan na mog asin. Mo nang moingon nga kanang kakwartahan sa amo mao ra ginagi pakaon sa amo atin pa. Siguro sa tao pud na ba di, pero dili ingon nga kan pud gining tanan ba. Sa tao gina siya, naay mga tao nga maayo pud bisag mga kwartahan na kaayo. Ingana na siya, depende na lang na ug unsay tan-aw nimo sa tao ba di. Mo na. Kaya depende na lang pud na ug unsaon nimo paghandle ang tao, unsaon nimo pagkuan nga makaangay sa imo. Ang mga tao nga imong pakaon unya gibuhatag maayo nga wala kaangay sa imo. Mao nang mga tao nga walay mga hinungdan ba di. Bisag ingani rata ug baka angay kog tao, kaangay gid tao. Di ang nakanindot man gud anang kanang iyana bitaw sa pagpakaon. Ang magtrabaho sa imo. Ambot lang kahapon sa ako. Hinoon, nagpakaon ko sa ako lang makaya. Taman sa akong maabot, mao ra gid na. Ambot sa mga taong nakakaon sa ako o sa akong mga nakatrabaho sa ato ug unsay sulti nila pero mao ra gid na akong makaya. Og makapakaon kog lami, maayo. Og di pug ko makapakaog lami, maayo gyapon. Pero og abot lang sa kaon, dili gid angay madawa na ba di. Ang mga tawo nga magtrabaho sa imo kalipay nila nga makakaon sila lami ba di. Sa mutang ani bitaw bukid. Sa kapoy kay ning maglampas gyud. Karang imo bitong una-unaon ba di ban sayo na lang pod nimo ba nga hago ba kay sila. Pakanon ako nig lami kay hago ba kay sila. Init kayo. Ingana ra gud ba di? Pero ang mga tao nga wala kahuna-hunaan na nga pagtan-aw nila nga ingana nya dili sila moingon nga pakanon ra nila kuan nya suhulan nila nga ingana. Tuod ingana ang suhulan pero depende na lang lagi na sa tao man ingon ako sa inyo. Ang taman sa akong makaya o makapakaon og lami, mao ra na siya. Kung makapakaon pag dili lami, mao ra gid pud na atong makaya.